Ay, katula eh. Ano ka diyang sige magpangaut? Katul kaya akong tiil, wag yun mawaga katula. O sa pagkawaan ng katol sa mong tiil, ngayon mo man ng sapatos ang mong gikaut? Teban, hi. Hello, Teban. Ngano ka diya, Ros? Dali ra gud una. May isulti ko nimo. Unsa man na, ha? Ihunghong lang na ko nimo, ha? Sige, ihong lang, unsa man na. Mag-chur-chur ta. Nanambog naman ko dong, uy. Malagi na nga, gikan ko sa doktor day, high blood ang akong sakit. Unya? Di na tingali ko makaduhog ni mo. Ha? Nga naman? Balik kayo nung kong tambok. Nye. Uy, French man din yung kauban ng kaon. Bon, apitat. Isidro Hugalbot. Nangutaan natin ito sa kungan. Bon, apitit. Isidro Hugalbot. Nangutaan ako sa counter. Ma'am, kadiyot lang. Unsa man ang bon appetit? Nangutana na o nakagusto ka ba sa pagkaon? Do you like the food? Aw, nakubag nangutaan kisa kungan. Ninasad ang Prince. Una nako. Bon appetit! Isidro Hugalbot. Mas ka! Contestant number 1, here is your question. Shoot! What is our national fish? Clue? Letter B. Buwad! Dako pas buwad. Buaya! Bisan pag mag-abot ang langit ug ang mga yuta, di gyud ko makapasaylo nimo. Patay naman sa ka pa. Ano mamatay mo ko? Nag-abot na gud ang langit ang yuta, di napiit ka na. Tanaw ka na sa lidago liat? Nay, ang gawas ko eh. Oh, nga naman. Pulos ng bakak ang mga artista. Oh, namakagat true story man ka na. Ngayon, sakit-sakit na akong nanay, no? Nga naman day guliat. Mudo pa siya. Unya po kapakapa. Kalupa ron, murag langgam. Anay ba nagkukunsay sakit sa mong nanay? Unsa man oy? Bird flu. Magbuwag ta. O sige, magbuwag ta. Ako ang bay. Ako ang rest house. Ako ang auto. Ako sa dang driver. Uy, ako'y nakaon na to, he. Nye. Pastilan, tiban. Mabuang yung ko, eh. Unsa may mabuangan nimo? Kada bang drama sa radyo sa buntag? Unsa man drama ha? Kuan good ka ng drama nga kung ako'y pajerjeron? Ikaw tawhana ka, no? Naglagot ko kunin mo. Ha? Nga naman, ma'am. May baligya kini muskitiro nga matod mo, dili makasod ang lamok. Misod na lagi lamok. Oh, kasod mo kayo ng tao nga. Dako kayo. Ang lamok na mga labiyang kamaya. Bayo! Darling, paitan na giros itong pagkabutang, oy. Unsay pait ba? Nagsigigsak ka ang tanan. Mga palilito, nagsigig taas. Bisag unsa, mitaas. O, Teban. Usa ra gid ang wa mo taas. Ang imo ra gyud. Ay ay ay! Darling Teban, maglipay ta! Celebrate ta! Yay! Ano bang nalipay man ka, darling, ha? Di ay ko malipay nga mabdos naman ko. Unsa? Mabdos ka? Nga sterile man ko, ha? Oh, uy hala. Kag kumpare di ay ni. Dok, magpatambal ang tako nimo. Ang ano man, unsay mo sakit ha? Duha na ron kagabi, Dok. Nagdamgo kog basketball. Di na problema. Aron di nakadumguhon og basketball karon gabi.
Imna ni sa dayon imong katog, ha? Di na kadamguhon og basketball, ana. Kining ugma na lang kanina ko imna, Dok. Oh, nga naman. Championship marong gabi eh. Hey, Miss Doc, will you teach me how to say I love you in Bisaya? Okay, Joe. Just follow me. Sabat na ko, ha? Ako? Ako, Nahigugma ka nimo. nang hingog mo kanimo. Ngek! Oh, karon may galaan niya kita sa dapit nga nasunugan. Og diyo sa katawa tagtungod sa bahay nga nasunog. Ato pangutanon. Kini sir, Ngano? ikaw ba tagiyan ng bahay nga nasunog? O ako. Nahibaw ka mag-unsay sinugdanan sa sunog, sir? Naibaw man. Usa man sinugdanan? Kayo. Ngek! Basta dito iuli akong sinilas. Kung kinsa may nagkawat nito, basta dito iuli. Magpinarihas yung kong tatay, oh. Diyaray mo sinilas, oh. Aw lagi, magpinarihas yung kong tatay. Anong na imong tatay, ha? Unsa may gibuhat? Gikawat siya diyan sinilas. Unya? May pauli, nagtiniil. Day, sa daw rasa? Wadyo ko mahibaw bay. Nagbakasyon man lang ko din, he. Ngek! Kung naghila ka man, ha? Ila ko pa kay, wa ko patutya ni mama. Ang natural kay dako ka na. Di na ka patutyon sa imong mama, dako na ko kagod. Ikaw lagi pa, totoy ka man mama. Ngek! Dong, kadiyot lang. Ngano, padre? Kining dong, ako ang inyong bagong pare din eh. Hanindahan pa dong sa inyong simbahan? Ato dito, tre. Muli ko kasto, at sa to, disilya sa wa. Mauna na ang simbahan. Salamat dong ha. Ato ang mga tao, napatuon silang tanan sa simbahan. Nga naman, Dre. Kay tultulan ako sila sa daan paingon sa langit. Umangani ka katultol sa daan, paingon simbahan, padre. Sa daan na ba, paingon sa langit. Darling, gusto kog mangga. Sugo sa bata. Iya, darling, ang mangga. Dili ko anang hinog. Aw, ilisa na to niya, oh. Hilaw gining mangga, ha? Ay, ako ning pahinggon. Nay, ka na magminyo pulos mga batig naong. Usa may mahitabo. Kung batig na ang imong asawa, niya batig na ang bana, ang mga anak guliat, mautas kag katawa.